Mahulay, Rika? Mulai tanah. Siyempre. Lingkod. O karong pamangka ka uli. Ko'y pinakaulahi mi uli dito, oy. Kirang mga pangampanya nila. Okay naman kayo, Pastor, oy. Bipo kayo mga politiko rito nangampanya, oy. Taga-asa man tong kwan. Taga-asa man Kuan. itong mga nanagan. Bros man to, halos sila taga Purok 3, Pastor. Sama na sila. Basing nakaila ko ana nila ba? Ang midagan og mayor kay si Kuan. Si Oscar. Tagan na si Oscar? Singkit lagi mga tao. Oscar! Ana lagi mga tao dito, Pastor. Sino dayon ang iyang vice kay si Uplok. Si Uplo. Oh. Nya sunod dayon ng kagawad, Pastor, si Juan. O ba si Juan? Si Dagan ba? Luis. Napagid to si Tikong, Pastor. Luis. Mo to ika-upat ko. Dagan eh. Kanang kagawad. Sunod dayon si Juan. Si Tomas. Mo ba? Sa Tomas. Tomas? Basta kay diskusyon lagi ni Tomas, Pastor. Pipo kayo eh. Ito ko Pipo, na may dugay o diskusyon na kulit dito, ang Mariano, Pastor, oy. Taga Purok 5 man daw kuno to siya, oy. Murag ka dungog ko ng Mariano. Nga. Kanong nadugay man ka sa kang Mariano? Sagsulti na niya, Pastor. Basta daghan magay to tao. Taod-taod, bitaw, Pastor. May gamay ang tao, oy. Pagsulti ni Mariano, oy. Sige, siyang sulti, halos ang nahabilin na tao, Pastor. Kwinta na lang kabuk nahabilin. Kita na lang nabilin. Pila lagi nga tao lagi. Hawa day. Antod nga ang nahabilin, Pastor. Napulo na lang yun. Sige lang yapon Okay. siya Victoria, Pastor. Happy nga tao lagi. Antod, Pastor, 5 na lang yun kabuok ang tao nahabilin. 5 na lang kabuok mo. Sige lang yapon diskusyon si Mariano. Antod, Pastor, 2 na lang yun mi, Pastor, nahabilin, oy. Siyang duha na lang mo. Dito lang yapon ko yoy. Minaw lang yapon ko eh. Respeto ba? Siya. Respeto. Ang third, Pastor, ako na lang yun ang nabilin. Sis. Ana din to si Mariano, oh. Dong. Salamat dong ha kay sa kadagahan sa naminaw. Ikaw ragyod ang nagpabilin. Ana ni Mariano, Pastor. Yan sa may mga tubag saya ha. Ana dayon ko tubag dayon ko. Ana dayon ko, Sir Mariano. Kanina raon ta ko mole ba pero naghulat man ko ana imong mic nga gigamit god. Ako mong god na godoy. Nga Pastor ra mic ko. Maoday. Yes. Okay, kaya nakapauli. Laban. Kanina raon ta ko uli. Kung gumahin na magkuha sa may netabo. Kanaog din si Mariano, oy. Baklay puli, oy.